Mireklamo ang mga opisyales sa Sugbo ug sa tunga-tungang Kabisayan sa paghingalan sa usa ka variant sa COVID-19 ug Central Visayas variant, inay nga Philippine variant. Sila si Gobernador Gwendolyn Garcia, spokesperson sa Department of Health Region 7 Dr. Mary Jean Loreche ug Presidential Assistant for the Visayas Michael Dino. Wala makauyon sa pagtawag sa P.3 variant sa COVID-19 ug Central Visayas variant. It is unfair and it is reckless. Ang P.3 variant, usa ka mutation sa COVID-19 virus nga una nga nasakpan dinhi sa Rehiyon 7, gikan sa biosurveillance program o padayon nga pagtest sa DOH-7 aron sa pagpangita sa presensya sa UK variant. Ang mga eksperto gikan sa Global Surveillance Initiative for Influenza-like Diseases gipanganlan kini og Philippine variant. Bisan si DOH Secretary Francisco Duque nagkanayon nga mas angay nga tawgon lang kini og P.3 variant og dili Philippine variant kay mo resulta kini og diskriminasyon. Apan matod ni Dr. Loreche, nakadawat na lang siya og taho. Apil na sab sa pamantalaan sa Presidential Communications Operations Office nga ginganlan na kini og Central Visayas variant. It is so much unfair for us here in Central Visayas to have that lineage named after us. Because if you look at all those lineages, they carry the name of the country if it is identified for a particular country. So here we are, we have a P.3 variant. Why rename it a Central Visayas variant? Are we a separate place from the entire Philippines? So it should not be like that. Matod ni Loreche, makaapekto kini sa ekonomiya kay mahimo kining hinungdan sa pagban sa Central Visayas sa laing nasod. You know that countries will actually ban, travelers from a particular area where there are variants of concern, where they believe the cases are uncontrolled. But this doesn't reflect our current situation here. Our cases is well managed and controlled. Sa iyang bahin, matod ni Gobernador Gwendolyn Garcia nga dili kini makiangayon ug nagpasagad lang ang nagbunyag niini. Una sa tanan, I would caution those that have taken it upon themselves to call this variant of concern a Central Visayas variant. Unless they really believe that Central Visayas or Cebu for that matter is already another country. Gani, karong buntaga, gipakita nato nga we believe we are part of the Philippines. Niining atong sandurot sa atong mga kaigsuunan by helping our brothers and sisters in NCR Plus by we'll be sending over 100 health personnel. Apan bisan pa man sa maong sayop, matod sa gobernador nga makapasamot kini nga makadasig kaniya sa pagpaningkamot sa pagmanage sa COVID-19 sa probinsya sa Sugbo ug pagbuhi sa ekonomiya. Musamot na hinuon ko o paningkamot. And I think you have already seen that lives are a little better because the livelihoods have returned. O paningkamot gyud gihapon. Sa iyang bahin si Secretary Michael Dino musuwat ngadto sa Malacañang aron sa pagtarong sa maong sayop. In fact, they have to thank us nga sige tag-test nakita na to, no. Asa gikan na sa mugawas magud murag gikan sa Central Visayas dili nag-mutate, which is not true, no. Am I right? Yes, that's correct. Dr. G, no? That's correct. Wala man na dili mag-mutate, gikan na abot dili nasakpan nato then Central Visayas variant. I think it's pretty unfair. Paula Mendoza, balita sa Sugbo.